Lapu-Lapu City Hospital mag-usa ka buwan ang COVID positive patient nga giatiman samtang Mayor Junard Ahong Chan mupadaog suwat ngadto sa DOH-7 human mapakyas ang kontraktor sa Phase 1 sa pagtiwas sa trabaho nini. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, usa ka maayong balita unta ka na nga mag-usa ka buwan na nga walay COVID positive patient ang Lapu-Lapu City Hospital. Ilabi na kay karong adlaw gisaulog nila ang ilang ika-61 ka tuig nga anibersaryo. Apan lagi ang planong pagpalambo sa tambalanan gikatahong naangan-angan human matud pa wa matiwas sa kontraktor ang gisaad ni ining mga kakuwangan sa iyahang trabaho bisan pa man sa gihatag nga extension. Gibuksan sa usa ka motorkada ang ika-61 ka tuig nga anibersaryo sa Lapu-Lapu City Hospital karong adlaw. Samtang pagkaudto, gipahalipayan sa mayor ang mga pasyente ug gipasidunggan ang mga kawani sa tambalanan nga pabiling nagmatinud-anon sa ilang trabaho taliwa sa hulga sa COVID-19. Kahinumduman niadtong hinapos nga bahin sa Hunyo hangtod sa unang semana sa Hulyo, moabot sa 7 ka mga hospital staff sa Lapu-Lapu City Hospital ang natakbuyan sa COVID-19. Hinuon silang tanan naka-recover na. I'd like to thanks the frontliners, no, the doctors and the nurses, no, for the job well done. They risk their lives para lang yun na masalbar lang po na kinabuhi sa atong isig katao, no. Samtang gipasigarbo usab ni Dr. Ronald Oporto, Hospital Administrator sa Lapu-Lapu City Hospital nga mag-usa ka buwan ng walay COVID positive case nga na-admit karon sa tambalanan. Bisan kung nagsugwa karon ang ilang mga pasyente apan negatibo kini sa coronavirus. Hinuon may 12 pa ka mga pasyente ang gipaubos sa swab test ug gipaabot pa ang resulta niini. Almost a month wala gitay pasyente nga nasud sa ato ang isolation nga positive sa COVID. Ha? So, nindot kayo. I think because of the program o ato ang mga preventive nga measures nga gibuhat sa atong local government. Sa pikas bahin, kagahapong adlaw, Setyembre 30, napupos ang gipangayong extension sa kontraktor nga humano niini ang mga kakuwangan sa Phase 1. Apan matod sa mayor, misulod na lang ang buwan sa Oktubre apan wa gihapon kini mahuman. Karon musuwat mi sa DOH nga ang ilahang gihatag nga extension sa contractor number 1 wa gid mutuman. So ang sabot na pilay remaining balance ato, doon nato remaining nga mga 6 million kapin ilang i-download sa ato ang Lapu-Lapu City account para kita na lang mo padayon sa pagtrabaho. Bob, matod sa mayor, gawa sa Phase 1, medyo delayed usab ang pagtrabaho sa construction sa Phase 2. Busa ipasukip usab niya kini sa iyahang suwat nga ipadangad to sa DOH-7. Sa pagkutlo ning balita, Bob, wala pa makuha og habig ang duha ka mga kontraktor. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina, sa imong live report.